Ubay-ubay nga mga kontrobersiya ang mitumaw sa tuig 2024 nga nakapaukay sa publiko. Apil na niini ang kontrobersiya sa likod sa gipang-construct nga mga edipisyo sa sikat ug protected area sa Chocolate Hills sa Bohol. Kini uban pang mga dagkong isyu atong balik lang taon pinaagi sa year-end special report ni Luan Merondina. Ang atong palibot. Milanog sa yuning tuiga ang People's Initiative, usa sa napanglantawan nga paagi aron mausab ang pipila ka probisyon sa batakang balaod. Gikonpermar sa COMELEC ang nahipos nga mga lagda nga pabor sa People's Initiative. Subay niini, adunay mga rally nga gipahigayon aron kini supakon ug usa sa mga tigom gitambungan ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Nahunong ang lakang human sa panawagan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga ipahunong ang People's Initiative. Niadto lang Pebrero, milanog ang panawagan sa lokal nga hagamhanan sa Cebu Provincial Capital ug sa simbahang Katoliko. Naghiusa sila sa ilang panawagan sa National Museum of the Philippines nga ipauli ang upat ka mga religious pulpits nga katapusang nakit-an niadtong 1989. Ang pulpit panels iya sa Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria Santissima sa Bulhoon. Hangtod karon, gipaabot pa ang pagbalik niini sa Subo. Hangtod karon, nagpadayon pa ang lakang sa kagamhanan nga mahibalik sa Pilipinas si kanhi Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Arnie Teves Jr. Kabin usa ka tuig human magtago-tago si Teves kinsa gitumbok nga mastermind sa Pamplona Massacre. Nadakpan siya sa nasod sa Timor-Leste niadtong Marso samtang nagduwa og golf. Hugtanong gihimakak ni Teves ang mga pasangil bato kaniya. Niadtong Mayo, sentro sa kontrobersiya ang world-renowned Chocolate Hills sa Bohol. Kini human mabalita ang gi-construct nga Captain's Peak Garden and Resort sa lungsod sa Sagbayan. Nunod sa issue, 69 ka mga elected officials ug mga opisyal sa mga nagkadiyang ahensya sa gobyerno ang ipaubos sa preventive suspension. Ug tungod sa nahitabo, mas gipahugtan sa Bohol LGU ang monitoring nila sa Chocolate Hills nga nalakip sa Global Park sa UNESCO. Mitumaw usab ang issue sa panglawas karong tuiga. Kaso sa pertussis o woofing cup ang gibantayan sa publiko, ilabi na dihang gikonpermar kini sa Department of Health Region 7 ug 8. Nabalaka ang publiko dihang gibalita nga adunay namatay sa pertussis. Subli usab nga nahisgutan ang epekto sa mga nangasangad nga barko human maigo ang Subo sa bagyong Odette. Gipasanginlan sa mga residente sa tulo ka mga sitio sa Lapu-Lapu City ang pagpisa-pisa sa barko nga hinungdan sa nasinati nilang katul-katul sa lawas. Tungod niini, gipahunong sa LGU ang gihimong shipbreaking activity. O karon lang si Manaha dihang nabalita ang pagduyan sa 50 ka tuig nga Biliran Bridge sa Eastern Visayas nga nakuhaan og video. Nunot niini, sub-sub ang pag-regulate sa mga sakyanan nga paingon sa taytayan. Ug ning bag-o, girekomendar sa DPWH Biliran ang major repair sa nahisgutang taytayan aron masiguro ang structural integrity niini. Uban ni Clans Gabutin o Grod Prado, ako si Luan Merondina ug kini ang akong special report.